Pangis ako. What's up mga Cebuano? Karon kay mga ligumi sa Busay sa Mountain View. Dayon before ko moadto sa Busay, nakoy buyog aray. Kadang moadto ko sa balay sa kumigo kay dito may mag-abot tanan. So here we go in 3. Dali na. 3, 2, 1. Touch mine. What's up mga Cebuano? Nanami dire ila Wesley karon. Tara say. Ting do. What's up guys? This is me, Andre Caroni. Asa mong kuan? Subscribe. Hi mo. Manay ang YouTube channel ting Andre Caroni. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Ato na pa. Scoops. Kani si akong best Alright. Tig video na mo ni si Wesley. Mo ni pinakamay na mo nga artista. Subscriber ting maray. Bani mo subscriber sa imong YouTube channel. Oh, Wesley Banson YouTube. Para day. Nyaog akong isa ka amigo si Hello, Albert. Mo na aktor. Gwapo. Sige, update ako. Hi guys. Mga Cebuano karon kay mamalit mi og puso. Asa ta mamalit tol? Adto na siguro sa kuan tol. Lahog lang siguro tol. Lahog. Adong demis lahog diyan na ko dito pala. Sige, update lang ako. Cebuano karon kay mamalit mi og linya mo Avengers do. Linya sa Avengers. A few moments later. Mobile mi og Ako na pa Sir Pedro nino. San Pedro. Senior San Pedro. Karon kay naglinya ta kas linya Avengers the Endgame. Asa linya. So update lang ko. 7 hours later. Karon kay man nami migpalit sa kadugay pila ka oras. So karon pa daw na misod. Lang sila kumigo karwe. Ako ni panalit balik 700 daw gipalitan. Cebuano karon kay hapit nami aabot na gid mi day padung pamisaka ako sa ibak camp. Moments later. Mga Cebuano karon kinaabot na jud mi sa Mountain View. So na sila dire. Amdan mi gamit ipakita mag cinematography na ako karon. Yeah, ada kita in 3 2 1
mga Cebuano? Ate ka nagtawi. More dagang tao kay wa may klase karon. What the fuck? So, mato may sa mga spot. So, mahita sa mga spot update. A few moments later. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kay bilis ang puso ko. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok. A few moments later. Mukha may shot para sa What the fuck? Cinematography. So pag ito ang tama in 3, 2. So, what's up mga Cebuano? So, karon kay namin dali naligo na dito. Ito tagkuhan dito sa. Bilang mo ita 1 2 3. Yawan niyo. Siguro sali ka kuan yung mga. Woo! Manginis ako. Oh no! Angin. Pwede tinuod daw. With Direct Ronnie. Hello! Mali, subscribe siya balik guys, try. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Direct Ronnie, and then Yeah, kayo madam. Subscribe me. Ati sunod ko ilo do. Model. Lenay sa to. Seven hours later. What's up mga Cebuano? Karon kay padung na may uli. Kay unsa na oras atol? it's almost 6 p.m. Oh, 6 PM. So bugnaw na kayo. Bugnaw man siya. So dire na mahuman akong vlog. So unsa may dire? Ay, may ganan. Dire na mahuman akong vlog. So please subscribe, like and share and comments. Bye.